Gibalhin sa Southern Philippines Medical Center gikan sa Buanga City ang 5 ka sundalo na kiagom og mga grabing paso sa kalawasan human sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Sulu. Anang report. Gikan sa Buanga City Medical Center, gibalhin sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City ang 5 kasamarang sundalo kinsa naapil sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Sulu. Gipailawom sa reconstructive o plastic surgery ang 5 nga pulos taga Mindanao kinsa wala una gipanganlan. Ang SPMC Ramangod ang dunay kapasidad alang sa burn treatment dinhi sa Mindanao. Ang upat may pailawom sa skin grafting tungod sa grabing paso nga naangkon sa lawas, samtang necrosectomy sa usa ka sundalo diin gilimpyuhan ang nasunog nga panit. Place a skin graft, meaning to say we got the skin from that thigh and place it on the areas na tinanggalan namin ng nasunog at saka patay ng mga balat. Lahat sila 4 in just one day. No? The other day, we receive another soldier. Yung surgery niya is just to remove the dead skin para hindi mag-infection. Posible kuno nga human ang pipila ka bulan, mamahimo na silang makabalik sa trabaho. Most probably, kung okay tayo lahat, mga within 6 months time, 3 to 6 months, baka they can go back to work, ha? Depending on the improvement ng function nila sa hand. Pero kinahanglan pa nila og psychological intervention. Human sa operasyon, ibalhin ang 5 sa Kampanakan Hospital. We will transfer to Kampanakan Hospital para sa kanilang rehabilitations at dito na sila magpapagaling sa loob ng Kampanakan Hospital, ma'am. Sumala ni Major Mindalano sa 49 ka mga sundalong namatay, 26 ang nailhan na o gidala na sa ilang tagsa-tagsa ka lugar. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao.